nagingon ka man ay the new religion or new faith. Asa nato Ginan ka, walay mabasa tulo lang ka. sa maayong balita ang new religion or new faith. Ikaw ay nagtataw. Isa-isa. Ilo mo sa kadali sila. Pinakauna, before na ko ito bagong direkta, wala may pagtulunan nga sula eskriptura. Kanang may asa mabasa, pagtulunan maguna sa sula eskriptura. Dili na pagtulunan Kristo. So manang dili ni mo pwede ipakaon ang imuhang doktrina sa kuha. Nga naman kay di mo ginamakaon. Nga naman never nagtudlo si Kristo nga sula eskriptura kapag dili mabasa, dili mo tuo. Ikaduha, pagbabasa ng Biblia, sumala pa sa balang kasulatan, basahon, sabton. Karon, pag ingon ni Kristo nga, tukuron ko ang akong iglesia. Buot ipasabot, new society, new community, different from the present or katunaaptan niya nga community. Ingon ko siya, akong iglesia. Wa man siya mingon nga ako o kanapong ilako apod. So buot ipasabot, nag-signify siya pag ingon nag-my church, bag-ong gitawag og relihiyon. Mo bitaw ni ingon si San Pablo. 1 Timothy chapter 3 verse 16, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Buot ipasabot na ay religion gipasakupan si San Pablo nga dili religion nga gipasakupan kani Abdo. Asa mabasa? 1 Timothy chapter 3 verse 16. So karon, kanang religion kani Abdo mao tong Judaismo. Dili ang religion nga gitukod ni Kristo. Mao bitaw again, gina-convert nila ang mga Hudyo para mahimong Kristiyanong Katoliko. Karon, again, kanang pulo nga mabasa, dili mo sakay ana ngano man kay di mo guna makaon sir. Di mo guna iyang Kristo. Next question. Ikaduha. Bible alone. Ay nagingon ka man nga dili mo to Bible alone. Finish. Si Yeswa nagingon. Si Yeswa Messiah nagaingon. Ang akong pagtulunan dili ako, kundi iya tamahan ka nagtulungan. Ganong di pamumutog Bible alone. Nahingpit na ang pagtulungan ni Yeswa Messiah. Wala mo to. Tubag, ganun di ko mo to. Ang Bible alone manggod, wala na gitudlo siya ni Yeswa Messiah. Never na, una-una na niya mo gitudlo na niya. Ikaduha, ang Bible alone o sula eskriptura ang nagtudlo na abinimol kaysa pinakauna si Martin Luther. So kung nituo ka ng sula eskriptura, huwag ka nagtamod sa gisugo gitudlong Kristo, nagtamod ka sa gisugo gitudlo ni Luther. Kay never na from 15th century pa atras na ay mga apostol na nudlo og sula eskriptura. Dehens na wala. Okay. Hindi mo to. Premise. Ikatulo pa utana ni. Premise. Pagbantay ka mo. Sige, basa. Pagbantay nga dili mo malitagan sa uban pinaagi sa filosofiya, pinaagi sa filosofiya ug sayop nga mga pangatarungan nga gibase sa tradisyon sa mga tao. Nga gibase sa kalibutang mga idea ug dili sa Kristo. Nga naman ang pangutana. Nga naman dili mo kamuto sa sulat Escritura, sulat Escritura. Kaya hindi ba kamu parana? Hindi ba kamu tuwa? Kaya ang sula Escritura, tradisyon ng tao. Dili man nagikan Kristo, si Luther may nagtudloan na inyong giawat. Wala nagikan Kristo na. Kanang sula Escritura, wala na magikan kang Kristo. Never ka makabasa sa Biblia nga gitudlo ni Ginoo sa Kristo nga sula eskriptura ta. Kay mismo gani sa ingon siya tudlo sila. Wa sa ingon nga pabasaha sila. Og unsay nabasa mo ori tuuhin ni pati pa. Wala pa. Paminawa sa paminawa sa ko. Ikaduha, tama ang ingon ni San Pablo nga sayop nga filosofiya ug sayop nga pangatarungan. Ang imong gitawag sa fallacy of silence. Ang buti pasabot, gusto lang nimo nakasulat. Daghang mga kamatuoran nga wala na sulat.
Diba? Tanawa ng San Juan 21, 24, 25. Dili ang tanan nakasulat kay kung isulat pa, dili insakto ang kalibutan na sinudlan sa gitaw mga sulat. Buot pag ipasabot, time sa kadaliba. Paminawa sa ako. Relax ang gumag. Kamoy ng utana, relax kay ko niya ikaw. Dami na kayo. Okay. Karon. Katong mga buhat ni Kristo nga wa na sulat dito tinuod kay wa na sulat. So mo nang dili pwede mo gamit og sula eskriptura. Ikatulong punto. Again, kung ako anang ibalik sa inyo, tagaid ko ninyong sita sa Biblia ba? Nga nisod kay Kristo nga sula eskriptura ta. Basa isip premise kay para ako madunggan. Walay mabasa sulay. Oh, nga naman sa eskriptura man ka. Gawa mo kay mabasa. Walay mabasa. So abot ipasabot ikaw mismo na kontra sa imong kanan. Walay mabasa. So, kay wala may mabasa. Ayaw tuuhin ang imong sa eskriptura. Ako basa. Dinis, balik ni. Pulo ka sa na. Si.